Wide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglao. Makabuhay nga adlaw na usab ka natong tanan mga migo, mga kapatid, labi na gayud sa mga namina og nagasunod kanunay sa atong 10 minutos ka programang puno sa pagtulunan og impormasyong panglawas. Kauban ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Ako na usab ang inyong atiging, inyong magkauban para sa EXL Makabuhay Health Trivia. Una tamo diretso sa unahan mga migo. Ato unang ilaylahon ang mga benepisyong kaayuhan nga mahatag sa EXL Makabuhay Plus para sa atuang kalawasan. Alang sa imong kasayuran, ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement dunay mga klase-klaseng halamang gamot o mga bitamina nga mahatag para sa atong kalawasan. Sama sa Garlic Plus, Makabuhay, Ashitaba, Neem, Guyabano, Turmeric, Moringa, Vitamin C, Sodium Ascorbate, Vitamin B1, B6, B12, o uban pang mga sangkap nga herbal. Usa kini ka preventive, multi-herb, superfood, prebiotic, immune ug energy booster, detoxifier o gilaw usab kining natural antibiotic, anti-inflammatory, anti-tuberculosis, antiviral, cancer healer ug natural pain reliever. Ug uban pang mga benepisyong kaayuhan ang mahatag sa EXL Makabuhay Plus para sa atuang panglawas. Dili gyud ato kalimtan kanunay ang pagtumar adlaw-adlaw usanga to sa duha ka kapsula sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Atong hisgutan karon mga migo, ang bahin sa gulay nga alugbati nga sagad na sa garden ninyo diha sa imong mga silingan na kanagong iyang dahon gani kay green og heart shape ug ang iyang stem pula, ang iyang bunga color dark green, unya mupulap og magulang na. Abi ninyo mga higala, ang alugbati makatabang sa pag-ayo sa daghang balatian o sakit sa kalawasan. Kini tungod kay ang alugbati dunay calories, minerals, vitamina, protina ug tubig nga gikinahanglan sa atong lawas. So sama sa ubang green nga gulay, ang dahon sa alugbati puno sa iron ug dunay daghang nutrisyon nga gamit kaayo sa maayong panlawas. Sa matag 100 grams nga dahon sa alugbati dunay kini calories, iron, carbohydrate, magnesium, fat, calcium, protein, vitamin A, B6, vitamin C, sodium ug potassium. Ang ubang benepisyong kaayuhan nga mahatag sa gulay nga alugbati sa atong pagbalik kauban ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kasinati ang buhay og tinud-anay sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Danny B. Umpara Jr., 53 years old, Barangay Baguio, Davao City. Meron pong diabetes mellitus 2. Sabing lang doktor, puputulin talaga ang paa ko. Uminom ako ng EXL Makabuhay Plus capsule 3 beses, minsan pa nga 4. Nakita ko na mayroong kaibahan sa sugat ko. Gumaling na talaga siya 100%. Nahihikayat po sa iyo, subukan nyo uminom ng EXL Makabuhay Plus para gumaling din kayo na tulad sa akin. Balik ta mga friends, pahinumdum lang kini nga programa hatod kanato sa EXL Makabuhay Herbal Capsule. Sige padayon ta. Nasayod ba mo mga migo nga kining dahon nga alugbati giingon nga powerful sa pagkontrol sa imong blood pressure. Kung ang gikuskon sa pagdagayday sa dugo subay sa kaugatan, padulong sa kasing-kasing nga tuna sa ubang parte sa imong kalawasan. So sagad sa tuwa karon, nakasinati sa pagtaas sa presyon sa dugo. Tinuod dili. Tinuod di ba? Na sige, atong istoryahan unsa ni siya. Ang normal nga blood pressure level mao ang ubos sa 120/80. Kung taas na ani, mao na ang gitawag nga high blood pressure. Kung naila nga hypertension, ang imong blood pressure mamahimo ang mag-usab-usab ni sa tibok adlaw base sa imong mga ginabuhat diha nga mga aktibidades. Ug kung gani taas ang level sa imong blood pressure, mas duol sa peligro nga makabaton ka og ubang balatian sama sa sakit sa kasing-kasing, heart attack o stroke. So unsa man ang mga timailhan og sintomas kung taas ang presyon sa dugo? Sagad ang high blood pressure wa gi warning signs o sintomas. Mga daghan kanato ang di masayod nga ni
magtaas na ang presyon sa atong dugo. Ang bugtong pamaagi lang yun niini aron ta masayo sa presyon sa atong dugo mao ang pag-check sa BP, di ba? So unya karon, mangupana mo unsa hinungdan nga motaas ang atong blood pressure. Kay way gikaon, way awards. Bitaw, mahitabo gyud ni tungod sa dili healthy ang lifestyle choices. Ilabi na kung walay sakto og regular nga physical activity. Ang pagkapalainom og limnong makahubog o alcohol o ang pagpanigarilyo. Mauna, ang pipila ka health conditions sama sa diabetes o ang obesity kadakon mamahimo usab nga makataas sa risgo nga makabaton og pagtaas sa presyon sa dugo. Ang mga buntis sagad usab makasinati niini. Busa mga migo, ang pingyud ta kanunay kay ang high blood pressure gitawag baya ni nga silent killer. Tungod kay dili gyud nimo pahibalo nimo nga hoy, HB ka. So gawas sa mga tambal nga alang sa taas nga presyon sa dugo, higala makatabang ang gulay nga alugbati sa pagkontrol sa atong blood pressure. Kini tungod kay ang alugbati dunay taas nga content sa manganese ug potassium nga mahinungdanon alang sa heart rate ug blood pressure. Kinang hinungdan nga nung mapakga nga makabaton kita og sakit sa kasing-kasing. Ug ang alugbati makahatag og alibyo sa pagpanakit sa ulo gumikan sa taas nga presyon sa dugo o high blood pressure. So dili lamang kana ang benepisyo nga atong makuha gikan sa gulay nga alugbati. Daghan pag mga balatian sa atong kalawasan nga mamahimong mapakgang niini. Busa abang-abang lang dinhi sa atong programa. Ilabi na kung unsa pa ang mga gulay, prutas ug halamang gamot nga makahatag og kaayuhan sa atong mga gipangbati sa atong lawas. Mga amigo, pipila lamang kana sa atong nahibaluan nga mga benepisyong kaayuhan nga makuha gikan sa gulay nga alugbati. Ug syempre sa EXL Makabuhay Plus Herbal Capsule nga dunay nagkadaiyang sangkap nga giusa sa usa ka kapsula aron makabaton og kaayuhan sa kalawasan. Ang EXL Makabuhay Plus abunda sa makabuhay, ashitaba, neem, malunggay, turmeric, garlic, guyabano, vitamin C, sodium ascorbate ug mga bitamina nga B1, B6 ug B12. O kining tanan giusa sa usa ka kapsula ug mao ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement ug kanang tanan para sa kaayuhan sa atong panglawas. O kini nga mga ingredients, friends, proven effective sama sa cancer healer, immune and energy booster, antioxidant, body detoxifier, skin ug memory enhancer, anti-malarial, antiviral properties ug pinakanindot nga pagkaon para sa himsog nga kasing-kasing, atay, kidney ug uban pang vital organs sa atong lawas. Tumar og usa o duha ka kapsula matag adlaw. Ang pag-inom sa EXL Makabuhay Plus capsule kanunay gayud ubanan sa healthy lifestyle sama sa pagkaon sa klase-klase ug preskong prutas ug gulay ug mga lagutmon nga dunay dalang mga sustansya. Pag-inom og 8 to 9 glasses nga tubig kada adlaw, likay ang stress. 8 ka oras nga katulog o regular nga pag-ehersisyo. Tumar sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, duha ka kapsula matag adlaw. Makapabaskog kini sa panlawas, makapalami og katulog, makapagana og kaon, makahimsog, makaabtik, makahatag og taas nga kinabuhi og lawas nga layo sa balatian. EXL Makabuhay Capsule, halal certified and FDA approved. Para sa mga dugang kasayuran o mga pangutana ninyo, pwedeng kontakon ang numerong 0907-968-0085, 0907-968-0085. O syempre, migo, una ta magbulag-bulag, dili kompleto ang atong adlaw ug ang atong kinabuhi kun wala ang Dios sa atong life. Usa ka balaang pulong nga angay natong hinumduman. Itugyan ang imong dalan ngadto sa Ginoo. Salig usab diha kaniya ug siya mopahinabo niini. Salmo kapitulo 37 bersikulo 5. Hangtod sa sunod higayon na usab mga higala, uban-uban gihapon ta sa kanunay aron maghisgot og mga kaayuhan para sa atong panglawas.
Ako ang inyong atiging dinhi sa atong programang 10 Minutos na puno sa pagtulunad og impormasyong panglawas. Kauban kanunay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa Makabuhay Plus Dietary Supplement. Makabuhay! Radyo natin. Good news sa atong mga mag-uuma, mapalit